Ay, mga kaibigan, di ami karon dire nagpundok. Nanguhamig. Laog. Karunil burung taga. Oy, dati mos. Timos ngam. Amor ibalik yung kanding puti dire. Isipon. Kaog tambis oh. Jo, dati ka na yung video. Babati. Limpyo man na, wala man na ipanghog. Ano na yung Hoy! Sumaganda bila ako banga ka. Kaunon na noon tani mo. dragon kayo kit kita buko. Anad kayo na. Si Matthew na mo nangumpay. Ayaw ko lagi nga rin lagi, mag-abot ang... Ano mga kaibigan, ang awat ni Kandeng. Ah. Di ka mo kaog tambis. Naglain man gani akong naong samot na tiyan. Naglain mit akong tiyan. Oh. Ang naong pot. Uy, tuwa gid tatoy asin sa balay aw didto sa may manukan. Tuwa man ta, tuwa lang ka makahinuhon na day. Busog na ka. Uli na po ni sila. Sige, uli na mo dito. Maguli na sa sila na din isda. Uy, sus. Kato ganing usan ako kanding, maubit atong hiligsan kayong uli. Oh, Riksan siya. Dili pa dong karsada. Dito agi. May gani. 450 man ron sa tindahan. Uy, asa naman po ni oh. Nanlakaw naman po ni. Manas baka, baligyan na ha. Bili-bili ganin mo. 40. 40, ya si Cesar mo nga na palito ng 30. Dili siya atraka sa presyo ng Edwin. Kato mamalitay niyo to lapas. Tapos ba? Sabay ko nagingan. Naman siya kailan ni Mimi to lapas mamalitay pod. Nabaw bang brown dia? Bagi mo brown dia kami. Sana brown lagi? Ano balik mo nga? Sabak mo kana? Tumboy. Wag balik. Siguro lagi sikat awal lang. Makuan man ginami matandong na ilig Siban ba. di ka di pa niya kung awal siya sa bakang sabak mo. Bakla oy. Kato inyo hari to. AI to me. Kato dito babaw. AI Dai daw gatas mi nya. timingan. Busog kay mga bata totoy niya. Magibig ko dito. Nya di nya ambot lang. Ano mo kasi? Ubal kasi nga nakadugan na ni sabak mi. Sa mo nakatuig ang Primero. Unsa man? Primero din na de. Isang baka ba kuan let? Mandoy. Amo nimo? Ang yang anak ako amo. O kuan man inanam gatasan mura mahapit mas kabaw. Tagdusig tuig. Tagdusig ka buwan. Oh, nana dia de. Grabe. Babay, anak ni Romel. Ay naman tambis ni mo day Mimi. Pangagda po sa mga kaibigan. Oy. Oh, kontan yung tambet. Ano to? Jo. Awar ka, Jo? Naunta ninyo. Malagway ngipon. Oy, me, tawag ka diha. Ang. Nani tawag na so? Impas ka ning way. Sige yun. Malingaw gitangan ni no sa pastulan. Oy, kinahapon ka ari mi dire. Nya na lagi bidyohan lagi mi diha oh. So, ambot lang kisan na. Amorang magkalito niya ba. Oh nya. Ari ko daw. Ano mi na muning ko de. Si Dileng, si Godo. Ambot lang. Abon sana nagsig vlog ko na. Oh, nag-vlog siguro na siya. Nagkuan man tambisa. Wa man ni magka-south. Wag yun na magkasaut-saut day. Kay itinas manok ang nakapatambok ana. Buto ni dito ko agyuta dapat sa tambisa no. Tanong pa kay kuan ka restero tambo. Oo, itis manok man to dito. Ato man ko dito magkuha og abono na kog magtanom ko sibuyas. Wa mo kita sa kong sibuyas nga tambok ka ito akong sibuyas tuas ng taran. Wag mo. Buwan da ko ay. Ah, kakita ka? Wala problema ka nang maglamas ka kaya sibuyas. Oo, naitangad. Nakoy luy ah.